manalo. Dapat extra din. Andito kami sa bahay ng friend ko. Hello! Hi! Live nga. Live nga. Hi, friends! Si Cathy, ang ano sa best. Thank you for coming. Oh, welcome! Handugers, mga unta, nami among sudan, pinirin ko nga, makinig. Oh, yeah, ang sarap. Kakain na kami ni Elsa. Ayan, food ko. Sobrang sarap. Ano yung place? Amiga na kung hagdan ko lang mo siya. Amiga akong unsa kada ko ang tiya ni Kati. Dali ito. Yun sa layo talaga sa mamaway friends ko. Els! Kana yan sa makuan. Sabot na nimo ganiha. Wala kita ti. Kana? Diri ka sa tubang. Ako na din na kuha uy. Uy, tayo sa mapagsagod ha. Wala pa tayo sa. Ay, may tsara ka na. Ako may tsara to. Pwede pa putlan? Siguro. Pwede putog ako. Pwede ang taas, pwede putlan. Ang mubo, wala na. Edna. Murag ako. Kadiri ka kasi. Wala pa sa chinilas. Samay lang sana. Suot yun yung chinilas. Wala yung chinilas. Ayaw, kadiri na ka. Ari yan. Siling ko ganito sa lang ila. Ano nil daw na? Sige. Uy, pang disandal mo. Uy, kayo po. Okay raman. Nay ba sa pa na? Sorry. Next, Jackie. Ay, Jackie! Gamay na lang yung mga Next. Oh, ano? Next naman. Deliver a baby. Napay na kan gifts. Paminaw sa next deliver a baby. Ibig sabihin magbutang tag balon sa tiyan. Kunya inig-play na ko sa music kay maglukso-lukso mo inighunong nako pwede na mumuhunong. Og kinsa tong mahulog out na. Pero out to mahuman ang music nga napang balon no makadaog. Mabugat. Okay. Hand balon. Asa magbalong nga po ani guys. Wala ni balong. Matay balong. Dari ka sulit ka Katong mga dekorasyon. Ilba na ang manalo. Dapat extra din. Wala. Muhot ko Okay, i-play na ko sa sounds ha, mag-look sa ha, ayan sa sounds. Okay. Kung inig mo man. Wala na kuha sa kumpiyan. Go! Sino ka makita nila? Gusto ay. Look so! Dayon karon ang sunod ninyo himuon ha, inig. Maningkamot mo og inyong kawayo
Sige, inyong anaon ang uban nga hangtod na kaga kilaan. Oh, sige. Go! Ang nipahit sa ko kay naggawas ako. Okay. Uy, dami ni Tingyo. Okay. Group yourself into 3. Ang sila sa atin man. Portrait ba? Draw me a picture. Sige. O, dali. Yo, wag ka partner. Wala pa man. Wala pa. Dapat pa man. Wala pa. Kita sa draw a picture. Draw a picture. I-action na draw a picture. Ano ba sa sila ninong ba? Ito mo nagsugod ka. Mga amiga, nakabalo nga buros. Siyo ko. Si Juan. Kaya maglutok pa. Sige, sila. 1 point mo. Kaya maglutok pa ng hiyang yan. 1 point na sila. Number 2 ha. Draw me a picture of a struggling mom with a big baby bumps. Dako kag tiyan ba? Nag-listed siya ba? While taking on her socks. Nagdako kay siya tiyan din. Nag-struggle siya on socks. Kaya ang pamig siya. Action! Mamatay ko sa action! Action! One, two, three! Winner! Naninood doon! Naninood! Winner! Si Marian! Pag-concentrate mo! Concentrate! Number 3! Pila rin nakabuok? Sila din magdadjaw. Alok tayo po tayo. Si Mare lang si Sharon. Tama po! Sila mo ko dang ay sunod kita na Okay. kay 2 points. Ready? Draw me a picture of a mom while delivering a baby. One, two, three, freeze! True to life pa yun siya. Five points man. Okay. Ikaw mga anak niya. One last. Last na. Tindog Dahil dali. sila, umalas na sila. After na kayo tama ka. Daw na sila kayo sa ina ng lakay. Bigyan na rin Next na ba ka? Sige, kay sunod kami. Kahit 5 man kuno. Okay. Draw me a picture of a mom feeding her baby. Basta yun sila. One, Draw me a picture of a mom bringing baby to sleep. Patulgo ng baby. Action! One, two, three, please! Ay, kintanay. Tabang ikaw, Jack. Tabang, Jack.
Kamay mong katawan. Pareha man sila tanan. Kumana tayo, isa pa. Tay. Lisod man. Ano ko ba natin? Ano siya? Kamu tanan, action. Four. Five. Six. Blouse? Seven. Para bata. Eight. English. Nine. Ten. Sorry. Kapit na. Hapit. Flanel. Lampin. Lampin. O sige, ani na lang. Pwede na nga tanang words nga unsa imong kuha. Basta Bisaya o tira Bisaya. Hindi ka balo sa English. Oh, next. Kaya kinsang grupo ang kuan, ikaw? Sige, kuhan mo. Grupo ni Dali, kuhan. Leia. Saligaya. Ay, no. Wala pa nakawan. Wa na si ate oy. Sige, action. Wa na ka ate Blaya agyan. Yes! Unsa action naman to? Anak raman. Anak hikot din. Ay. Babes man. Babes. Ay, Sige, sila natin Nilda. Ay, kami na po. Balik-balik. Ay. tulo raman ka grupo. Engels. Pwede Bisaya, pwede Tagalog, pwede English, pwede Norwegian. Lampin. O yan, limutan ko. Wipe. Nakita sa kanila. Wakay. Di oy, di magkita. Layo ra kayo. Layo. Layo ra oy, layo ra. Layo ra kayo. Action! Di mag-iyak, ate. Okay. Start! Di oy. 1, 2, 3. Yeah! Duha na ilaha. Two. Ay, two na po din yung hati. Two. Kita ha, kaya akong i-turn. Ilang Priscilla, wa pa. 3 na mo. Yeah. Hindi. So, payet. Sige. Naka na o? Sakto? Naka-three na sila. Action! 1, 2, 3. Pas. 7. Ilaha, two, ilaha. Okay. Action. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hats, baby ha. Next. Ikaw naman, dito kayo. Timer man na si ate. Timer lagi. Niingon man siya hats, pero late na. 2, gloves. 3, 4, gloves. 5, 6, 7. Pwede ra. Ay, pwede na daw. Four na ilaha. Four, two. Ikaw ate. Action. Inig ang points, inig 3 points na. Action. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Pas na lang. 10. Sukir! Ako one size. One size. Mingon ka, imong itay na ra nga kuan. Katong anak ba? Kawaw ka balon sa one size? Kanang ina. Kanang kanang diri ra nimo. One size ra. Balik kang Biansi. Ay, bati. Kamu na po. 3 na mo. Ikaw daog na mo. Four ilaha. Ano one size bati? Daog ilaha. 4, 3. Ay, or pa rin na niya. Di mo makita. Di mo makita. Yeah. Dawa ka.
Congrats! Kapay lang eh. Napa. Ala, daghana di ay. Mag-dessert na mo. Mag-research sa ta para unya nang suban. Uy, mag-open na ta sa regalo niya. Oh. Mag-dessert. Mag-open na ta. Dali, mag-dessert na. Kating ta ba mag-picture siya? Mana siya picture. Buak. Ayun, mag-buwan na si. Tarong mag-buwan na kay mga madao. Hello. Say hi. We are the beautiful ladies from Norway. Kami mga drone. Mabaya. Mga Bisaya, Mga dagwa kain na Kasi tayo ma-discover ka sa kuan Hollywood. Hollywood sa ana. Ay sabi, sa wala. Wala ta sa blaya. Asam to dapit. Discover tayo internet. Hello, I'm with my friend Tess. Hi. How's the party, Tess? Everything's fine and it's very full of fun. Yeah. There's so much games, crazy games. Crazy games. What else can you say about the party? Everyone is Mga buwan. Parang baliw. What else? I don't know what to say more. All I can say is that I need a retouch. Ang buwan